So sakit kay na sa tinuod lang guys, way ikog naman noon. Ang imong uyab di ay nailain, di ba? Fake dili tinuod. Hey guys, welcome na sa tong channel nga Suyaon Ka TV. So karon guys, mag-review ta og mohatag og reaction sa usa ka kanta na sad guys sa ato ang sikat ug proud nga Cebuano flip topper nga si Range guys sa iyang kanta nga Ingat. Pero before that, magpasalamat ko ug mo-shoutout ko sa solid supporter na ko ha. Pareha nang naa dia si Carol and Ramon Dalangin from Quezon City na guys. Shoutout ko ninyo diha. Then of course ako ang pinalanggang igagaw dai si Terry G Sinugbuhan. Salamat kayo. Ug sa akong barkada nga suod sad nga higala si Kevin Spark nagyapon dia guys. So welcome sa Suyaon Ka TV. So ang atong i-review o hatagag reaction nga kanta guys, mao ni siya ang kanta sa gugma. Wow, kadako sa bitin. Bitaw guys, kanta ni siya, parte ni siya sa Love Life guys. Ang title ani niya Ingat, gikanta ni Range featuring Troy Bates. Okay. So ato nang sugdan guys. Napapagod na kong habulin ka. Ang lahat ng ito dapat tapusin na. Kahit na ayusin pa, di na pwede kasi huli na. Grabe ha bitaw ng relasyon guys ha. Ng relasyon ba sa atuang love life ana. So sakit gina siya guys ha, og kanang pananglitan ba nga kanang mura ganig ikaw ray nahigugma, ikaw ray nihatag og gugma gani sa imong paris guys, kabantay kana murag bali ikaw nahigugma kag maayo sa imong paris, sa imong uyab, pero wa ka kay ba og unsay feelings gani sa uyab sad nimo og pareha ba mo feelings sa usag-usa, di ba? Inatos na huli pa, yan na may iba. Kaloko ako ang may-ari, hindi pa. Tapos nahuli pa na may iba. Akala ko ako may-ari, hindi pala. Sakita guys, og ato nang i-translate sa Bisaya guys ba. Bisag uyab mo guys, bisag uyab mo, ikaw dako ka gusto niya. Nya iyang gipakita nimo gani guys, murag fake ra ba? Fake dili tinuod kana plastic ra yang gipakita nimo nga simo og kuan, simo gibati sa usag-usa pero may baw-an na lang day nimo nga naa di siya laing hinigugma po, di ba? Sakit kayo? Lahat ng yan kasi sinungalingan lang pala. Parang panaginip ka lang o totoo di pala. Matagal sinakripisyo, pisyo, ginawa pang itang bisyo. Bisyo, ano sandali ang bisyo. Grabe sakita kanta ha guys, oh. Ang iyahang paghigugma sa iyahang hinugugma gihimo niya bisyo. Sunan ka ng bisyo, gihimo niyang bisyo ang paghigugma niya sa iyang hinigugma. So sakit kay na mao di kita itulan siya ingat guys, murag gani kanang murag nakig-separate siya ba, nagbuwag, nabungkag ilang relasyon pero nagyapon siya feeling sa iyang paris, gyapon nagyapon siya feeling siyang uyab, di ba? Misyo, but now I don't need you, umalis ka na, huwag ka nang mabalik. Kaya ko na din tikman ang iyong halik. Sa mga hindi mo, di na nasasabik. Napapagod na ko yun, I need a break, ipaalam na sa'yo. Bitaw sad guys, tinood man sa guna guys, kana ganing nang mahigugma gigag mayo sa usa ka tawo, sa usa ka liban, mahigugma kag mayo sa imong uyab. So sakit kay batio nimo oy kanang mahibaw-an nimo ba nga ang imong uyab di ay nailain, di ba? Syempre gihatag nimong tanan. Salig, gugma og imong pag-care niya gihatag na gud nimo tanan, din mahibaw-an ra nimo ba nga naa siya laing hinigugma o gawas nimo ang iyang gipakita nimo plastic ra. So mao ni pinakasakit yung masinati ba, di ba? Nga gihatag nimo tanan, ang best imong gihatag para niya nya ikaw man mahibaw-an ra nimo siya na daylain, di ba? Sakit kayo. Wa gabae. Sobrang pagod na to, araw-araw tutuyat, kakaisip sa'yo. Tigas kasi ng ulo ko, sana di ko na tinuruto. Mao bitaw na guys, ug uyab pa gani kanang salig mahatag na kanang pero ayaw ihatag ang tanan, magbilin sa kagimuha kay once gud nimo ihatag ang tanan gud labi na kanang mura na kag og simbako pareha ning nahitabo niya nga nailain niyang uyab niya
pagkahibaw niya nga nailain niyang uyab, syempre murag kag mahugno imong kaugalingon, imong kalibutan, murag mahugno ba, murag mao na mawada na kag paglaom, o di ba, sakit gugay na siya gud, o nga mahitabo na sa imong love life, di ba, nga ingon ana. Mag-iingat ka lagi kung saan ka man ngayon. Ako'y nandito lang palagi pag nagkaroon ka ng oras, tawagan mo ko. Usap tayo kung bakit mo ko niloko. Mag-iingat ka. Grabe. Usap tayo kung bakit mo ko niloko. So Bisaya pa na guys. Siya murag ni-give up siya guys ba. Ni-give up siya. Kay syempre, i-give up ginani mo kay anak mo ginang gugma. So ikaw nahigugma ka na niya sa tanaw nimo gani nga siya wala siya sa gugma nimo, mo give up ka kay mao na ikalipay niya. Pero ang sakit diha guys, kanang ini-give up nimo, mahibaw-an nimo ba nga samtang kamo pa day sa una lain day yang ginahuna, mao gina siya pinakasakit nga imong matagamtaman, di ba? Palagi, lagi, mag-iingat ka palagi. Lagi, mag-iingat ka palagi. Lagi, mag-iingat ka. Mura siya advised ba? Bisag wala na sila, ang iya gihapong gipahiwatig siyang hinigugma. Nga bisag wala na sila, magamping gyapon siya. Di ba? Magamping gyapon siya siyang kaugalingon. Bisag giilad na siya, bisag wala na sila, ang iya gihapong tratar sa iyang hinigugma siyang uyab, magamping, di ba? Mag-ingat ka palagi, magamping ka, pirme. Sige pala yun ta guys. Palagi, ayaw na kitang kulitin. Masusupot mo na rin ang gusto mong suotin. Wala nang pipigil, ako'y titigil. At wala na kung balak pa na igay guluhin. Mag-iingat ka, kahit di na tayo para sa isa't isa. Tatanggapin kahit masakit to. Basta pag Ito guys, sakit din na siya kasi tinuod man agad kanang mo-give up gani ka sa tao nga imong hinigugma. Sakit kay na siya. Mao na siya pinaka worst part sa imong love life, di ba? Kay mo give up gud kagod, syempre imo siyang buhian. Mura ra gud kag nay kana gigam nga langgam ba. So once gani nga imo na siyang buhian, wala na jud kay pakianan niya, di ba? So siya iyang buhian niyang hinigugma, pero naghandom gyapon siya, nagampo nga unta magpabilin nga magamping sa kaugalingon niya ang iyang uyab, di ba? So nindot jud kay siya nga kanta guys, promise. ibig, pariwik to, yeah. Di na tama o maliwa. Sa tinuod lang guys, why ikog naman noon. Why isog sa gugma. Basta gugma na gani guys, madako man ka, madaot man ka, malawasan man ka, magwapo man ka, tignon ka, walay gipili ang gugma o walay isog, basta moagi nagkalisod ang inyong relasyon. Labi nag-ilaron ka sa imong inigugma, mauna walay isog anang hitabua. Nagsisisi na din ako sa mali ko. Kaya tama na, hindi malito. Kasi wala nang apitong si Palito. Ako'y talong-talo dito. Kahit araw-araw pa ako maligo. Sa pag-ibig nito, buhay ko nakasalalay na. Mayroon pa alam na sa'yo, yak babay na. Mag-iingat ka lagi kung saan ka man ngayon. Grabe guys, gi-advisean niya po niya guys, bisag gibuhianan niya, nakadawat na siya, bisag sakit, nga giilad siya, giilad siya, samtang sila pa, ni-give up siya, gi-give up niya iyang relasyon, o kahuman, ang iya gyapong care sa iyang uyab, sa iyang hinigugma, magamping gyapon, magamping, di ba? Touching guys tanan kay ang uban bitaw di ang relasyon ini kabungkag, magawas namang mga baho sa imong uyab, kato siya, mao to siya. Pero siya sa iyang sitwasyon lahi, bisag gi-give up niya ilang relasyon, nagampo gyapon siya, nag-care gyapon siya nga magamping iyang uyab, di ba? So nindot kay siya kanang nindot kay siya pamalandungon ba, kini gani nga kanta, nindot gyud siya gid, ina positive way ang iyang pag-give up ba. Una ko'y nandito lang palagi pag nagkaroon ka ng oras, tawagan mo ko. Usap tayo kung bakit mo ko niloko. Mag-iingat ka palagi. Mag-iingat ka palagi. Mag-iingat ka palagi. Mag-iingat ka palagi.
mao to siyang kanta nga Ingat ni Range featuring Troy Beats. So approve kay ko ani guys. Kini mo nindot ipatukar unta maabot ni siya sa makakanta ni si Rain sa Wish 107.5 kini nga Ingat nga kanta guys, which is touchable kayo, understandable kayo, nya maigo gyud ka ba, di ba? Kay nagiunod ang iyang kanta. So mohatag tag reaction guys. Oh. Naagi tay hinigugma gani guys. Nga nahigugma gani gitag maayo. So dapat untaan na manindot ang relationship ug pareho mo gibati sa usag usa, di ba? Mas monindot ang relationship. Pero tan-aw ganin nimo guys sa inyong relasyon gani guys nga ikaw ray nahigugmag maayo nya siya muraragwa nya ikahuman hibaw-an nimo nga nana siya lain, bisag kamo pa nana siya lain, so sakit mong gyud na. So ug tinud-an na kang nahigugma guys kay bahaw gyud ka mo buhi. Kay bahaw gyud ka mo give up. Mao ra sa gunang nang istoryaha nga kay bawo man ka nga imong uyab wala na nagmalipayo nimo. So imo siyang i-give up. Imo siyang ihatag ngadto sa feeling niya nga nahigugma siya. So mas malipay siya ba kay ug kamo manggod dili niya mabatyagan ang tinuod nga kalipay sa gugma. So mas maayo na ini-give up nimo niya. I-care nimo siya nga magamping permi ug asa siya padung ug kinsay iyang sunod makarelasyon hinaot nga ang gibuhat niya sa katong sila pa dili niya pud niya ibuhat sa bag-o niyang relasyon, siba? Mao na siya guys. So welcome di ay sa Suyaon Ka TV. So katong wala pa ka subscribe na guys. So shout out di ay ko usab sa Carol and Ramon Dalangin from Quezon City, dayon si akong igagaw dai si Ate Reggie Sinugbuhan o gakuang amo ang silingan diri nga supporter, usa sa supporter nako diri si Kevin Spark. So salamat guys.